Ang dalan sa krus. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagkatigom kitang tanan, usa ka katilingban nga nagkahigugmaay ug nag-alagad nga mga tinun-an. Aron pagsaulog ug pagpanaw uban sa atong Dios nung magtutudlo latas sa sigpit nga agianan nga nagpadulong sa kinabuhi, ang dalan sa krus. Ang pagkatinun-an ni Kristo nagkahulugan og pagpas-an sa atong kaugalingong krus o pagsunod kaniya padulong sa Jerusalem. Diin mo anto siya pag-ayo ug ilansang sa krus ug mamatay. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya diha sa himaya. Ang pagpadulngan sa atong magtutudlo mauusab ang atong kaugalingong pagadulngan. Nasayod kita nga ang bilis sa pagkatinun-an mahal gayud kaayo ug naglakip sa pagpakamatay diha sa atong kaugalingon. Ang pagpakawala sa atong kaugalingon diha kaniya aron kita makakaplag og bag-ong kinabuhi. Ang unang istasyon. Ang katapusang panihapon. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, kitubos mo ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, "Dawata kini ug bahina ninyo, kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom ni ining bino hangtod moabot ang gingharian sa Dios." Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila nga nag-ingon, "Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aging paghandom kanako." Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, "Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, timaan sa akong dugo nga giula alang kaninyo." Pamalandong. Magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa dakong gasa sa Eucharistia. Wala siya gihikaw kanatong tanan. Pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus, gitapos niya ang iyang kinabuhi ug gihatag niya ang iyang kaugalingon kanato ingog pagkaon. Diha sa Eucharistia, gituman ni Jesus ang iyang pag-alagad sa paghatag og kainit ug kahayag. Nagaampo siya nga walay hunong alang kanatong tanan. Dinhi lamang nato masabtan ang kahulugan sa Emmanuel, Dios uban kanato. Muadto kita kang Jesus ug mopuyo diha kaniya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo nga nagapuyo uban kanamo, nangamuyo kami niining sakramento sa imong lawas ug dugo. Himua nga pinaagi sa pag-ambit namo sa imong kinabuhi nga gimantala niining pan ug bino. Makahalad unta kami ngadto sa among Amahan sa langit ug usa ka gugmang tiunay. Makahalad usab unta kami ngadto sa among mga kaigsuonan ug kinabuhing puno sa pag-alagad.
sakripisyo ug gugma alang sa kabulahanan sa imong gingharian. Ikaw nga nagapuyo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikaduha nga estasyon, ang pag-antos didto sa tanaman. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa Olebo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya didto, mingon siya kanila, "Pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay." Unya mipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya ug nagampo. "Amahan," miingon siya, "kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kundili ang imo maoy matuman." May mga anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa kamainiton gayod. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Pamalandong. Sa atong kinabuhi, usahay moabot ang panahon sa mga pagsulay o mga kasakit nga maoy makapatulo sa atong mga luha o makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, lig-una kami. Kun mahimo, kuhaa kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton, kundili ang imo maoy matuman. Tudloi kami pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo didto sa tanaman sa Getsemani. Hatagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos ni adtong mga taknaa. Sama kang Hesus, ang Diyos nung magtutudlo, kinahanglan muagi kita sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Pag-ampo. Ginoong Diyos, among mahigugmaong Amahan, sa panahon nga musangpit kami kanimo diha sa among mga kalisod, kaguol, ug mga kasakit, hinumdumi kun giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itugot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan, apan lig-una kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay, ug nga ikaw nahigugma kanamo pinaagi kaniya kinsa nagpakita kanamo sa imong gugma, si Jesucristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen.
Ang ikatulo nga estasyon, si Jesus atubangan sa labawng hukmanan. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot magpangitag ikabutang-butang nila batok kang Hesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y hikaplagan bisag daghang tawo ang miadto ug nanugilon og mga bakak may tungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo ang miduol ug miingon. Kining tawhana nag-ingon, makahimo ako sa pagguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niini sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Hesus, wala ka ba ikatubag niining sumbong batok kanimo? Apan wala mo tubag si Hesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Diyos nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesaya, ang anak sa Diyos. Si Jesus mitubag kaniya, giingon mo, apan sultihan ko kamong tanan, sukad karon makakita kamo sa anak sa tao, nga maglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan, ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon, dakong pagpasipala, wala na kita magkinahanglang dugang pangsaksi. Dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? Ug sila mitubag, sad-an siya og ginahanlang patyon. Pamalandong. Ang pagdayeg sa mga buhat sa Dios, usa ka hiyas nga makapahiusa kanato ngadto ni Kristo. Apan sukli niining hiyas sa pagdayeg, ang kasina o garbo maoy mihari sa kasing-kasing sa tao. Ang katawhan nagadumili paghatag sa angay nga pagsimba o pagdayeg kang Hesukristo. Daghang mga panampalas ang gihimo batok sa iyang ngalan. Nahimo siyang biktima og sakripisyo alang kanato. Pag-ampo. Ginoong Diyos, gibuhat mo ang tawo o gihatag mo kaniya ang espiritu sa kinabuhi. Apan, mitalikod siya kanimo ug nagpakasala. Niining panahon sa paghinulsol, mudangop kami sa imong kaluoy. Dad-a kami pagbalik ngadto sa kapasayloan. Tudloi kami. Ang katawhan nga gipatikan sa ngalan ni Kristo sa pagsunod sa iyang mga panag-ingnan. Hinaut-unta nga ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma magbalhin sa kasilag ngadto sa paghigugma, sa kagubot ngadto sa kalinaw, sa kamatayon ngadto sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon og sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikaapat nga estasyon, si Jesus atubangan ni Pilato.
Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo, ug gitawag niya si Jesus ug gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudeo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba noon sa uban may tungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudeo bagud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga kanako. Unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Ang akong mga sakop pagig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana." Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini natawo ug mianhi ako sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." "Kay unsa bay kamatuoran?" nangutana si Pilato kaniya. Unya mibalik pagula si Pilato umingon sa mga Hudeo, "Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudeo?" Sila misinggit pagtubag kaniya, "Dili siya, si Barabas mo'y among gusto." Si Barabas usa ka tulisan. Pamalandong. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maaghop nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila ang buhian si Barabas puli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus? Iya kitang gihigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon isip sakripisyo alang sa imong isig katao. Pag-ampo. Ginoong Diyos, mahigugmaong amahan, ang gugma sa imong anak nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus aron kami makaambit sa himaya sa bagong kinabuhi. Buntuga ang among kahakog ug himua kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan nga imong gihatag kanamo. Aron among mabalhin ang kangitngit sa mga kasakitan ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikalima nga estasyon, ang paghampak kang Hesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan.
Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, "Mabuhi ang hari sa mga Hudeyo," ug siya gipanagpa nila. Pamalandong. Tan-awa si Jesus, usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauulaw nga kamatayon diha sa krus. Musunod kita kaniya kay si Kristo mao ang atong hari. Ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kakadaugan sa gugma batok sa dautan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok, usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamaubsanon aron sa atong pagkamahitason ug pagkamasigarbuhon, iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Si Jesucristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanato. Pag-ampo. Makagagahom nga Diyos, ang imo anak nga si Jesucristo nakadawat sa himaya pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan gibayaw mo siya ug gihimong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari diha sa among pagsunod sa iyang maalagarong gugma isip bag-ong katawhan ug magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi kaniya nga among hari ug Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikaunom nga estasyon, si Jesus nagpas-an sa iyang krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Tungod niini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailob gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini ug misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw.
Sundon ta ang iyang mga lakang, kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining mga pulonga. Kun may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw, ug magsunod kanako. Pag-ampo. O Diyos among Amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palasanon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya makapuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangko namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikaunom nga estasyon, si Jesus nagpas-an sa iyang krus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Tungod ni ini gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus, migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Pamalandong. Sa tumang pagpailob gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini ug misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang, kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato. Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita ni ining mga pulonga. Kun may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Pag-ampo. O Diyos among Amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palasanon ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig sa pagbuhat sibo sa iyang mga panig-ingnan. Tabangi nga sama kaniya makapuyo kami alang sa uban sa walay pagpaabot o ganti. Itugot nga maangko namo ang iyang kinabuhi hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan.
Amen. Ang ikapito nga estasyon, si Simon taga Cirene, mipasan sa krus ni Jesus. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus kitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Samtang gidalan nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga giyanlag Simon nga taga Cirene, nga nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya o gipapasan sa krus o gipasunod kang Jesus. Pamalandong. Ang tanan nagdumili pagpasan sa krus ni Jesus. Tungod niini, gipugos si Simon Cireneo pagpapapasan sa krus. Sama ni Simon Cireneo, pasanon ta ang krus. Ang krus magsantos kanato kay kini kinabuhi. Diha sa krus anaa ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo. Diyos among Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa panig-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo. Hatagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus diha sa paghupay namo sa kasakit ug kaguol sa among isig katawo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikawalo nga estasyon, gikatagbo ni Jesus ang mga babaye sa Jerusalem. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. May dakong panon sa mga tawo nga nisunod kang Jesus, ug pipila kanila nga mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Unya milingi si Jesus ug miingon, "Mga babaye sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Pamalandong. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatan. Ang mga Hudeyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga Pariseyo, ang iyang mga kaaway. Apan, sa takna gayud kanus adaghan ang nanupak sa iyang makaluluwas nga mensahe, dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang paghigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan, ug ang mga balaan nga babayi sa Ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babayi, diha sa dalan sa Kalbaryo mingon sa Jesus, "Ayaw paghilak alang kanako. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak." Dinhi atong tan-awon ang kamanggiluluyon ni Jesus, nga bisan nag-antos sa labing pait nga kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna o paghatag o paglaom sa mga masulubon. Pag-ampo. Ginoong Jesus, makagagahom nga Amahan, na sinati namo ang imong mamugnaong gahom sa panahon nga makigtagbo kami ni Jesus.
tabangi nga makaila kami kaniya diha sa among kinabuhi ug makabuhat sama sa iyang gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tawo nga nagkinahanglan sa among panabang aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak si Hesukristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikasiyam nga estasyon, si Jesus gilangkatan sa iyang sapot o gilansang sa krus. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kinigision. Magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya ni ini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Pamalandong. Giunsa kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot mo'y tataw nga timaan sa iyahang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga may sama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon ingog sakripisyo alang sa imong isig katawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga mahisama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi ug malaumon kitang mosunod niini aron mahisama ang atong hunahuna, kabubuton ug kasing-kasing ni Jesus. Magampo kita nga si Jesucristo mapuyo dinhi kanato. Pagampo. Maluluyong Amahan, gihigugma mo ang tawong manggihatagon kinsa mohatag sa iyang kaugalingon sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus sa kasing-kasing aron makakatong usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug paggahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tawo nga nagkinahanglan. Himua kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikanapulo nga estasyon, si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas?
Luwasa ang imong kaugalingon og kami. Apan gibadong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Kitaan niya dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot natong duha, angay ka nato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Umingon siya kang Hesus, hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Mingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlawa adto ka sa paraiso uban kanako. Pamalandong, Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw nga naghigugma kanamo kaysa among paghigugma kanimo. Kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita o magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita og usa ka higala nga modala kanato ngadto sa kalawasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa. Kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa minulsulong kawatan, mangayo kita og kaluoy nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, gikawas mo ang mahinulsunong kawatan gikan sa pag-anto sa krus o gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa mong kamatayon o Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton. Ug manghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa pultahan sa langit, aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahanturan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ika-11 nga istasyon, si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba o nagadayig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsoon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babaye, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Pamalandong. Sa dihang naghingutas na si Jesus didto sa krus, gihatag niya kanato si Maria ingon nga atong inahan. Kining langit nung inahan may dakong pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan. Ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan, ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala ug ulay. Si Maria mo'y atong espirituhanong inahan, nagatabang siya kanato labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himuang nga tungod sa imong gamhanang panabang,
Dili unta makawang alang kanamo ang kamatayon ni Hesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan. Ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay pagpakita nga kami imong mga anak. Pag-ampo. Diyos among amahan, sa naghimuta si Jesus didto sa krus, si Maria Santissima iyang inahan, miunong kaniya o miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot nga kaming mga sinagop nga anak ni Maria, mahiusa uban ni Kristo diha sa iyang pag-antos o kamatayon o makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikanapunog duha nga istasyon, ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Juan. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tumana, ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlod sila espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo ug giisan nila kini ngadto sa iyang bakba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Pamalandong. Mag-ampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing, madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kung iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan ngari kanako mismo. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag og kaluwasan, gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon, tuwa na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, maoy iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga mohimo og usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus, ang tunhang gingharian nga iyang ipakita sa amahan. Ingon nga iyang ganti ug himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka ug giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan ug bino, isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalanon ug ilimnon, ug gitudluan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakiguban kanamo ug tabahi kami, pagsaksi kanimo, aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen.
Ang ikanapulog tulo nga estasyon, ang paglubong kang Hesus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkasawumsum na, miabot ang usa ka dato nga taga Arimatea, nga ginganlag Jose, usa ka tinun-an ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. O gipahimutan niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa pultahan sa lubnganan, ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pamalandong. Tan-awa ang gugma sa Ginoo. Ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan, mahigugma kita sa atong langitnong Amahan. Sama sa paghigugma nga gipakita ni Jesucristo. Angayan kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isig katawo, bisan hangtod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kanila. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Kristo Jesus. Pag-ampo. Makagagahom ug way kinatubang Dios, ang imong bugtong anak mikunsad ngadto sa mga minatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang ikanapulog upat nga estasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba ug nagadayeg kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo ni Mateo. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya, ang anghel miingon sa mga babaye, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan. Ug unya adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa,
Midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay, ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinunan. Pamalandong. Mamalandong kita kang Hesus, ang nabanhaw nga Kristo, ania ang atong kinabuhi. Sama kang Hesus, ang Diyos nung magtutudlo, naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay, aron mudangat sa himaya. Dili ba di ay gikinahanglan man nga si Hesus muantos o pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya? Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo, diin didto namatay si Hesus. Apan mibangon siya ug migula gikan sa iyang lubnganan, nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pag-ampo. Diyos sa kinabuhi ug gugma, nalipay kami karon. Tungod kay si Jesus na banhaw ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagbunyag. Padayuna dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma samtang nag-alagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawas nun sa pagdalag paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga anaa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo, kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga tanan. Amen.